May hapon sugbog Kabisayan, misaka ang mga kaso sa pagpangabuso sa mga babay. Lakip na ang mga naitabong pagpanglugos sa mga minor de edad dinhi sa Dakbayan sa Subo. Matod sa Women and Children's Protection Desk, kasagaran sa suspect sa lugos sa mga minor de edad mao ang miyembro sa pamilya o ilang ama-ama. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Ningsaka ang kaso sa pagpangabuso sa mga kababayan o kabataan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Base sa statistics record sa Women's and Children Protection Desk, WCPD sa Cebu City Police Office, gikan Enero hangtod Disyembre sa tuig 2014, sa kaso sa pagpangabuso sa kababayan niabot og 568. Sa tuig 2015, niabot og 846 ka kaso sa kababayan, samtang 374 sab sa kabataan sa 2015, gikan sa 254 sa tuig 2014. Matud sa WCPD, mas taas ang kaso sa physical injuries, itandi sa psychological abuse sa maong mga tuig. Usa sa nakitang rason sa WCPD ang pagsaka, mao ang kawadon sa pagpuyo sa pamilya, nga walay trabaho ang mga ginikanan, ug ang nagsaka nga population dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kay tungod lagi magkaliso sa kwarta, musugdan ding away, it would start a heated argument until such time nga mo-result to violence. Aron maminusan ang pagpangabuso sa kababayan o kabataan, muadto sila sa kabaranggayan ug tunghaan alang sa information drive. Nagtuusab si Uteda nga epektibo ang ilang gihimong information drive kay ilang nakita kung unsa naka-responsive ang community kabahin niini. Ang pagsaka sa record sa mga kaso sa pagpangabuso gitumbok usab nila sa awareness sa mga biktima o ginikanan sa pag-report niini sa ilang buhatan. Kanig yung voucher mo pinaka-challenging nga case. Why? Because sometimes anha lang mag-start from the very beginning, murag himuon nga panghadlok atong kapulisan. So, di dyan malikayan, and especially kaning atong mga kababayan karon who are mostly unemployed, nagsaligra sa intang sabana, who is the breadwinner of the family. And they're very, mga objective yun nila is to save the family, dili sila magkabuwag. So sometimes, hata lang ang mupile og kaso, and then later on, kanang pasaylo ra magbalik ra gihapon, so naay cycle actually balik-balik siya. But from time to time we've been telling them kung unsa gi-effects ani kinahanglan himpit, but we are also looking at the other side po sa mga bata. Adunay 32 ka kaso ang natala ni adtong tuig 2014, samtang 31 na lang ang natala sa milabay nga tuig. Apan nisaka og 3 ka kaso sa pagpanglugos sa babaeng minor de edad, gikan 7 ngadto sa 14 anyos ang pangidaron. Sa 2014, 64 ka kaso, samtang sa 2015 niabot na og 67. Matud sa WCPD, kasagaran sa suspek sa lugos sa mga minor de edad mao ang miyembro sa pamilya o ilang ama-ama. I would like to call for this one, especially the influence of the internet. Kay mao siya pinaka usa sa reason nga nung naay gitawag nato nga kani existence nga kaso, the rape. Yeah. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 5 ka tawo nadakpan sa mga pulis sa Mandawi tungod sa pagpamaligya sa illegal nga swertres. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. 5 ang nadakpan sa managlahing operasyon batok illegal gambling sa Dakbayan sa Mandawi. Standing order ang ating RD even before I assumed office last January, no? Na fighting in all forms of criminality. Nadakpan sa Kasuntingan Police Station ug Upaw Police Station sila si Limark de la Serna ug Jonathan Fornolias nga taga Turil, Davao City. Samtang nadakpan sab sa City Intelligence Branch sila si Ayesa Fuentes, Monica Lawas ug Christy Delfin. Nakuha sa mga dinakpan ang gambling paraphernalia ug kapin usa ka libo ka pesos nga halin. Si De La Serna ug Fornolias nagkanayon tulo pa sila kaadlaw na abot sa Dakbayan sa Mandawi. Human sila gipadala sa ilang financier. Napugo sila pagsulod sa illegal nga kalihukan. Gumikan kay wa usab sila trabaho didto sa Davao City. Apply ko dito, sir. Nasi-choreograph ko sa kong barkada, sir. Yeah. Kaya trabaho ganyan lang? Isyo, sir. Isyo. Pero sa may paagi sa inyong pagpangisyoan eh. Kung lang, sir, ito sa kanila mga tao.
Pero, bag-ora ka dire. Para sir. Pinakan lang. Sa baran ano ni answer ito na 3 days. Mayora mo. Sukad sa Enero, 28 ka tawo na ang nadakpan sa Mandawi Police tungod sa illegal gambling. Matud ni Kabal, magpadayon ang ilang kampanya sa tanang klase sa illegal sa dakbayan. Sabi sa mga reports sa mga help sa mga barangay constituents sa Mandawi City, so naka-gather kami information and we conducted operation against illegal gambling. Ang mga dinakpan, pasakaan og kaso nga illegal gambling. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Presidential candidate Mar Rojas misaway sa iyang mga kanhi kauban sa Liberal Party sa Bohol nga mitapon og suporta kang Vice President Jejomar Binay. Si Rojas ania nangampanya sa Cebu human sa Bohol kagahapon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Kagahapon sa probinsya sa Bohol nangampanya si Liberal Party standard-bearer Mar Rojas uban sa katandem nga si Leni Robredo. Karon dinhi na nangampanya sa Sugbusud sa duha ka adlaw si Rojas ug ang ilang tibok slate. Uban ang karong hapon ni Presidente Noynoy Aquino si Rojas ug Robredo sa ilang rally sa Mandawi Sports Center. Atong balikan ng report ni Ryan Sorote. Unya, ang samtang 5 ka platoon sa Civil Disturbance Management ang giandam sa Cebu City Police Office alang sa pag-secure ni President Noynoy Aquino. Sinamoy himong 6 area security sa 4 ka lugar nga bisitahon ni President Noynoy Aquino nga maglakip sa campaign rally sa Liberal Party sa Dakbayan sa Mandawi. Ang Civil Disturbance Units giandam isip panagang batok sa mupahigayon og protesta sa mga lugar nga bisitahon ni Presidente. Engagement opat. Cebu City, Lance, Ayala, Guadalupe for turnover sa building o inspection sa Port San Pedro, Tor o sa kining turnover sa hanover sa tong restored bitaw nga Sino Santo Niño Church o ang Basilica o ang Magellan's Cross. Unya para 5. Vice Presidential Candidate Leni Robredo nangampanya sa Dakbayan sa Talisay. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo nga naghuwat sa Tabunog Public Market ang mga supporters ni Leni Robredo nga magpapili pagka Vice Presidente ubos sa Liberal Party. Si Talisay Mayor Johnny V. De Los Reyes ug mga volunteers ang nangandam sa hamubo nga rally ni Robredo. Hangyo ni Robredo ang pagsuporta sa mga Talisaynon, hilabi na ang mga kababayan nga iyang girepresentar. Awag ni Robredo sa mga botante nga di magpadala sa kwarta. Ngayong tao kahit tinatanggap niya yung mga pamigay, yung mga binoboto niya, yung nasa puso niya pa din. Gipasalig ni Mayor JBR ang pagpalayon nila kang Robredo ug sa katandem pagka-presidente nga si Mar Rojas. Ayaw mo pagboto tungod sa kwarta. Botohin ninyo ang iyang tungod siyang kasing-kasing. Sakop sa Liberal Party si JBR nga magpasubli pagkamayor sa Talisay. Suportado sab sa katbang ni JBR nga si kanhi kongresista Eddie Gullias, si Mar Rojas nga sakop sa Alliance Nationalista Party. Wa magdugay si Robredo ug mibalik sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Layo kaayo og diferensya ang resulta sa PCOS machine ug manual counting sa recount nga gihimo sa usa ka clustered precinct sa lungsod sa Compostela. Sa PCOS machine gihatagan lang og pipila ka mga botos ang tulo ka kandidato ug sobra sa katunga sa mga balota wala ipha. Ang manual recount mipakita nga duha lang ka mga kandidato ang gibutaran. Apan layo kayo ang diferensya sa resulta niini sa PCOS machine. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Wa magtakdo ang resulta sa PICOS machine ug manual recount sa 420 ka balota sa clustered precincts number 26 sa Barangay Lupa sa lungsod sa Compostela nga giprotestaan ni kanhi Mayor Richie Wagas. Ang Barangay Lupa usa lang sa mga barangay sa Compostela nga dunay 505 ka registered voters ug 420 niini ang aktual nga nibutar sa eleksyon ni adtong 2013 election. Nisangat og election protest si kanhi Mayor Richie Wagas sa sala ni RTC Judge Teresita Galaneda sa Branch 56 sa Dakbayan sa Mandawi. Wa na ko mo kinahanglan mulingkod kaya akong pangandoy masayod lang ko sa kamaturan nya magmalinawo na ang tanan kay para kanamo ang kamaturan sagrado, ang kamaturan mo'y makapahimo namong gawas nun sa lungsod sa Compostela. Kagahapon sa hapon gipahigayon ang manumano nga pag-ihap. Dihang mitunga na ang tresorera sa lungsod, Cleofe Gonzaga, base sa breakdown sa PICOS machine. Sa 420 nga nibutar, si Wagas nakakuha og 72, samtang ang iyang kaatbang Joel Quinio nakakuha og 78 butos. 16 butos sab ang nakuha sa independente nga si Kabahog. 12 ang rejected ballots, samtang 242 ang missing o unaccounted. Sa manumano nga pag-ihap, si Wagas nakakuha og 171, 206 kang Quinio, 13 ang abstain, samtang 16 usab ang not counted. Walay nakita nga botos alang kang Kabahog. Katungod shading man no, so lamang ko dili fully shaded. Unya usahay kinalaging tao mo determine subjective bang yun nga 50% ba o dili 50%. Mabitaw to nga og revision pag unta ni in accordance with the rules. Ang mo take care unta ana pag determine whether counted na o dili ang PICOS machine. Ang PICOS machine gi-program mo na siya to read kung 50% na shaded, iyan ang i-count as a vote, as a valid vote. Pero kung di ka mo 50%, kuha na, dili na i-count as a valid vote. That is clear in the rules that if it is shaded less than 50%, it is considered not valid. So it means if it is shaded 50% or more or fully shaded, that is to be appreciated as a valid ballot. But the mystery of all mysteries is, why should the PICOS machine count 16 votes for Kabahog when the manual counting will show that she did not get any vote at all? That's a very big question mark. Ang nakapahibulong sa duha ka kampo kay walay nakita sa manumano nga ihap nga dunay nibutar ni Kabahog sukwahi sa resulta sa PICOS machine nga nakakuha kini og 16 botos. Ang miprotesta nga si Richie Wagas mipadayag nga angayan nga adunay manubag sa nakitang dako nga diferensya sa pag-ihap sa botos. Matud niya, adunay dakong tulubagon ang supplier sa computer nga mao'y nasayod sa sulod sa maong makina kung makamauba mo ihap o dili. Supplier sa makina dili man ang kumilik, ang Smartmatic man nya kini Smartmatic langyaw man ni. Hinaot ko nga ang tanan magbantay kay ako kaduha na 2000 Gs 2013 ang pag-ihap sa mano-mano wa magtakdo ang resulta dinhi sa PICOS o sa mano-mano nga pag-ihap. Nagsorry namin ni sa petitioner and council also para niya sa lang kabaluta okay na kung unsay resulta makita na niya og naa mga diferensya o pero para niya yun siya satisfied na kung sa isa lang kabaluta. Si Wagas mipahimangno nga angayan nga magbinantayon ang tanan sa umaabot eleksyon. Kay matud niya, kaduha na siya na biktima sa PICOS machine niadtong eleksyon sa 2010 ug 2013. Sa 2010, midaog siya human sa manual recount. Apan wa na siya makalingkod kay naabdan ang pagresolbar sa kaso sa eleksyon sa 2013. Mo nang kami karon nag-awhag sa tanan kung unsay mahimo nato ni moong problema. Si Richie Wagas kaduha na sa 2000 Gs giingon nga midaog sa manumano nga paghihap wa kalingkod kay nahurot na ang panahon, nahurot na ang termino. Sa 2013 gamay na sad ang panahon na nahitabo. Ang unang ballot box nagpamatuod nga sa Barangay Lupa Cluster Precinct number 26 wa magtakdo ang resulta sa makina versus sa resulta sa manumano nga paghihap. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gisang at atubangan sa ombudsman sa konsehal ug kanhi mayor sa Talisay ang usa ka reklamo
batok sa mayor sa dakbayan sa Talisay. Matod sa reklamo, aduna kini unexplained wealth. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. May bisita kag buntag si Talisay City Councilor Sok Fernandez dito sa Ombudsman Visayas. Iya kining giawhag pag-imbestigar ang iyang giingon nga unexplained wealth og salin ni Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes. Uban ni Fernandez sila si Talisay Councilor Doroteo Imit ug Konsehal Antonio Jojo Bacaltos Jr. uban usab sa iyang abogado nga si kanhi piskal nga si Attorney Oscar Capasio. Mato ni Fernandez nga dili pa politika ang iyang himo bisan og nanghinangat na ang eleksyon. Madugmok o mahilis na kung na ay kamatuuran nga ipadayag. So there is no malice and intention. Likewise, it is not prodded by political intent. Si Attorney Oscar Capasio may butyag aduna sila yung mga ebidensya batok kang De Los Reyes ug ila kining itugyan ngadto sa ombudsman. Non-disclosure in his SALN and unexplained wealth. We will let the office of the ombudsman decide, evaluate whichever is proper in the court of law. You mentioned nepotism. Possible ba nga nagas kang GBR na pilaing mga names? We have strong evidence on that. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gipahigayon sa lungsod sa Daan Bantayan ang 11 political rally sa Liberal Party. Napuno sa mga 4-piece o bottoms-up budgeting beneficiaries ang Lamberto Tech Cultural Center karong udto. Sa gawas nga bahin sa gym na matikdan ang pag-apod-apod og snacks alang sa mga mitunga sa kalihukan. Gawas sa LP tandem nga Mar Rojas ug Lenny Robredo, mitambong sab ang mga senatoriables nga sila Mark Lapid, Franklin Drilon, Leila de Lima, Jericho Patilla, Joel Villanueva, nariman ang Bolodto ug Crescente Paez. Human sa pakigpulong dali nga mibiya sa lugar ang tibok slate sa LP alang sa grand rally nila karong hapon sa Mandaue City. Kita ko yung trabaho niya nung earthquake 7.2. Ug atong balikan ang report nga si presidential candidate Mar Rojas misuway sa iyang mga kanhi kauban sa Liberal Party sa Bohol nga mitapunog suporta kang Vice President Jejomar Binay. Si Rojas ania ng kampanya sa Cebu human sa Bohol kagahapon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Kagahapon sa probinsya sa Bohol nangampanya si Liberal Party standard-bearer Mar Rojas uban sa katandem nga si Lenny Robredo. Karon dinhina nangampanya sa Sugbusod sa duha ka adlaw si Rojas ug ang ilang tibok slate. Uban ang karong hapon ni Presidente Noynoy Aquino si Rojas ug Robredo sa ilang rally sa Mandaue Sports Center. Pulos mga sakop sa Liberal Party ang mga incumbent officials sa Mandaue City ug silingang dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan dihang gipangutana si Rojas kung dunay mga political families ang mopaluyo kaniya wa kini tarong nga tubag. Well, nangangailangan tayo ng suporta mula sa ating mga kababayan. Ako naniniwala ako na sa dulo ating mga kababayan ang siyang maghahatid na kung sino ang magiging pangulo. Desisyon nila ito. Sino ba ang pagkakatiwalaan nila? Kanino ba nila ipagkakatiwala ang kanilang mga anak, ang kanilang kinabukasan? So sa bawat mamamayang Pilipino, ang magdidesisyon nito. Gawas sa mga incumbent officials nga sakop sa LP sa probinsya, bugtong ang mga gulya sa 1st District ang nipasalig og suporta ni Rojas. Nakuha na ni Vice President Jejomar Binay ang One Cebu sa pamilyang Garcia. Gipamaraygan usab ni Grace Poe ang mga Durano sa 5th District nga paryente usab ni Davao City Mayor Rudy Duterte. Gisaway usab ni Rojas ang mga mitapon nga mga sakop sa LP sa Bohol ngadto sa United Nationalist Alliance ni Binay. Matod ni Rojas, way salig sa daang matuwid ang mga mitapon nga mga politiko o gusto nila ang naandang hiwi nga daan. At ganun pa man, tulad ng nasabi ko, mabuti na rin lang na nagpakita na sila ng tunay na kulay nila na hindi pala sila tunay na nananalig. Ang mga kanhi kauban ni Rojas ang mitukod og Bohol United Opposition ug nagpaluyo sa Partido Una ni Vice President Jejomar Binay. Dinhi sa Sugbo, way gibutyag si Rojas nga mga nanapon nga mga sakop sa LP ngadto sa laing mga partido.
Nakigtagbo si Ruas sa mga tag-iya og empleyado sa usa ka shipbuilder sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong buntag. Gipakita si Ruas og sa angkla party list sa pang-export nga super bangka nga ginama sa fiberglass. Kung makadaog, gipasalig ni Rojas ang pagpalambo sa mga palisiya sa shipbuilding o pagpautang sa mga small-time shipbuilders. Ito ang larawan ng Pilipinas, kung saan ang pinakamoderno na mga teknolohiya ginagamit natin sa paggawa ng modernong produkto na binibili international at international standards, international quality at gawa dito sa atin para hindi na kinailangan tulad ni Engineer Tito na manatili sa abroad. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bag-o nga school building nga gipatukod sa PAGCOR gi-turnover ni Presidente Noynoy Aquino sa DepEd. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Pasado alas 2 karong hapon na miabot din sa Guadalupe Elementary School si Presidente Noynoy Aquino aron sa turnover sa usa ka 4-story nga classroom ngadto sa Department of Education. Ana karon representante ang sekretary sa Department of Education Almin Ruistro aron sa pagdawat sa mga bag-o nga building nga gipondohan sa PAGCOR. Gawas sa pag-turnover sa maong mga lawak sa ringan, 22 classrooms ang naaning mga 4-story nga building. O gawas sa maong pag-turnover, gipadayag-usab gipakita sa Department of Public Works and Highways nga doon ni Presidente Noynoy Aquino ang ilang mga nabuhat nga mga proyekto din sa Central Visayas, labi na din sa Sugbo, kung silang nabuhat sa nakalabay nga mga tuig. Gani gipasigarbo pa sa DPWH ang ilang pagbuhat o pagsemento sa mga highway din sa probinsya. O gipasagusan nila ang dugang mga proyekto nga buhaton sa DPWH din sa Central Visayas, labi na din sa Sugbo sa di pa mahuman ng election ban. Gani gipasalig sa DepEd o sa DPWH ni Presidente Noynoy Aquino nga ilang tagan ng proyekto ang mga Sugboanon bisan man naglahi ang ilang political colors. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mukabat og 600 million pesos ang gigahin sa gobyerno alang sa pag-restore sa mga heritage sites nga naguba sa linog sa Bohol niadtong 2013. Ang Pangulo sa Committee on Arts and Culture sa Senado misusi sa restoration projects nga gigahinan sa maong kwarta. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Gisuroy kaganyan ni Senator Pia Cayetano ang Basilica del Santo Niño, human naayo ang kampanaryo o ang Magellan's Cross nga naguba sa linog nitong tuig 2013. Uba ni Cayetano mao si Father Harold Renturia nga mo'y in charge sa restoration project sa Basilica. Si Cayetano nga mo'y nangulo sa Committee on Education, Arts and Culture sa Senado, mi padayag nga dili sayon ang pagkuha sa pondo alang sa rehabilitasyon sa tanan nga mga heritage sites nga naguba sa linog. There were churches in Bohol and also in Cebu. Believe it or not, hindi pa nga pumasa yon sa lagay na yon. But it paved the way for the awareness on this issue, and eventually, there's around 600 million. Gihingos ni Cayetano nga mulusot ang maong pondo gumikan kay ang Basilica, mao mo'y usa sa labing unang simbahan dinhi sa Pilipinas ug daghan usab ang mga turista nga muduaw nini. The Santo Niño is historical because it is the very first Catholic Church in the Philippines. I think it is also symbolic that it should pave the way for us to fund and pay attention to the need to take care of our historical sites, di ba? Nagpasalamat si Father Harold Renturia sa pagbarog ug balik sa kampanaryo. Actually, natutuwa kami kasi tapos na yung restoration project at saka yung mga tao, they will be given more hope and inspiration kasi after na earthquake, na-restore na yung Bell Tower na nasira ng earthquake. Ang labing dako nga kampana sa kampanaryo wala na gibutang og balik tungod sa kabugat nini. Gani si Cayetano milingkod ubos sa dako og karaan nga kampana og iyang gipabagting. Nasairan nga mukaba sa 14 milyones pesos ang gigasto sa pagpaayo sa kampanaryo, samtang 3 milyones pesos usab sa Magellan's Cross. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. City Health Officer sa Lapu-Lapu City mireklamo sa resulta sa gihimong coliform testing sa kadagatan sa Dakbayan. Matud sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pasado og lahi kini sa resulta nga ilang nakuha sa susamang panahon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang labing dako nga kampana sa kampanaryo samtang 3 milyones pesos ang gigasto sa pagpaayo sa kampanaryo, samtang 3 milyones pesos usab sa Magellan's Cross. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. City Health Officer sa Lapu-Lapu City mireklamo sa resulta sa gihimong coliform testing sa kadagatan sa Dakbayan. Matud sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pasado og lahi kini sa resulta nga ilang nakuha sa susamang panahon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote.
Wa makaayon ang Lapu-Lapu City Health Office sa gipagawas nga resulta sa Environmental Management Bureau nga dunay bakterya gikan sa hugaw sa tao ang kadagatan sa Dakbayan. Mato ni City Health Officer Dr. Rodolfo Berame nga dunay sila mga water test results nga muhimakak sa resulta sa EMB7. Gipakita ni Berame sa matigbalita ang mga water test results nga gikuha sa private laboratory nga Talisay Water Laboratory niadtong naging tuig sa buwan sa Marso ug Setyembre. Base sa results, nakapasar sa standard levels sa presensya sa coliform bacteria ang kadagatan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, diin nahimutang ang mga world-class nga resorts. Mungutana mi sa diin, akong ginan si Flor, mga to mi sa diin, musulti mi kung asa ninyo gikuha ang sample. Di man sila musulti kung asa kuha ni sample. In fact, si Flor ningon mabito, wag yun giskutan o asat sila nagkuha sample. Yun. Mahuga contradicting ang inyong... Oh, natural kay we conducted twice a year maning nga monitoring kay tourism industry maguba ang tourism industry sa Lapu-Lapu because of that comment. Sa mga tuig na 2010 o 2011, misa kang level sa coliform sa dagat sa Upon tungod sa nadaot nga sewage treatment facility sa usa ka resort. Matod sa EMB, hulga na sa panglawas sa tao ang coliform level sa dagat sa Lapu-Lapu nga posible makaingon sa sakit. Tungod sa report, nabalaga ang Dakbayan sa Lapu-Lapu sa epekto ini sa ilang tourism industry. Matod ni Berame, wa makig-coordinate ang EMB7 sa City Hall sa pagpahigayon sa water test. Hanyo ni Berame sa EMB ang pagpahigay ng joint water testing aron mawa ang pagduda sa kalimpyo sa kadagatan sa Upon. Natural. Kung how many times ko ako workaholic baya ko kaayo. Nya coordinated jud ako mga activities diri. What about kung akong gisugod kong chief sanitarian, inaragod sila nga coordinated atong pag-water sampling para wala gyud ingon nga bias na siya kani dili ana. Naghuwat na usab ang Lapu-Lapu City Health sa resulta sa katapusang water test nga ilang gibuhat niya itong Lunes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ang buwan sa Marso maoy buwan alang sa mga kababayan. Gilusad sa Women's and Children Protection Desk sa Philippine National Police ang Women's Month. Usas lang kalihukan mao ang pagpahigayon og information drive sa mga barangays aron ipahibaw ang balaod nga nanalipod sa mga babay ug kabataan. Pila usab nga gipahigayon ang Search for Empowered Women nga apilan sa 11 ka inahan gikan sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa hepe nga si Police Inspector Arieza Utida, ang 11 ka police station adunay contestant alang sa ilang search. Ang Coronation Night himuon karong petsa 14 sa Camp Sotero, Cabahug. Kababayan nato sa laing-laing barangay who are accomplished in their own fields. Pwede unemployed, naalang sa balay, kaning nagtrabaho for as long as she make a difference sa iyahang komunidad, labi na gyud sa iyahang pamilya. So right now, we are scouting and in fact, naana tayo mga ni-signify karon ng mga contestants nato to join the search. And this Empowered women, isip po sa kababay, among mapakita ngadto sa atong komunidad, ang among kaya, nga among mabuhat o among matampo ngadto sa katawhang Pilipinhon, ilabi na gyud sa among pagkainahan, pagkaasawa, ngadto sa among pamilya. Para nako, it's bringing out what's best in us. Kay kami man ang magdala sa family, kami man ang nasa sa balay, magatima sa among mga anak. So, mas kinangan ang strength more on makuha sa among mga anak ba sa inahan, sa ginikanan. So, mo na ang amo, we are moved to do and to give what's best in us. Happy Day mga igsuon! 32 kaparisan ang libreng gikasal pinaagi sa tinuig nga programa nga Free Mass Wedding sa kagamhanan sa Dakbayan sa Carcara ni atong Pebrero 26. 29 ang gikasal sa simbahan samtang tulo ang nagpakasal sa sibil diin gilibre gid ang tanan nilang gikinahanglan sa kasal sama sa singsing. Sa Archdiocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria gipahigayon ang seremonya sa kasal sa simbahan diin gitambungan sa mga opisyales sa nahisgutang lugar. Paghuman sa misa gisunod sabdayon ang reception nga gipahigayon sa Hawanan at tubangan sa Carcar City Hall. Sama sa kasal, libre sab ang pagkaon alang sa mga bag-ong kinasal ug sa ilang mga ninong ug ninang ingon man sa ilang mga immediate families. Ug syempre, gitagsaan ang newlyweds ug wedding cakes diin naghinungitay sab sila.
Nakadawat sab sila og mga regalo gikan sa Karkar City Government. Nasayran nga gawas nga sa ulugon matag Pebrero ang buwan sa mga kasing-kasing, gitawag sab di ay kini nga Local Civil Registry Month, kun diin libre ang paglukat sa tanang papeles sama sa Certificate of No Marriage kun Senomar, birth certificate ug uban pang dokumento gikan sa Local Civil Registrar. Ug mao kadto naglangkob sa tong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, uban ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukat Serang at word of the day nagkanayon. Ang gugma sa Maranas Ballpen sa bag-o pa kusog pa kaayong muagi apan kung magkadugay, magkahanap na. Agay! Perfect itong imuang word of the day, GP, kay bagong mga kasal ba, no? So, isog pa kayo muagi ang bullpen. Kadugayan magkahanap. Kay nga nung magkahanap man, Glenn? Ha? Nga nung Mahukdan, right, tita. But Glenn, before we end, let me take this opportunity to thank Piandre Salon at the Oak Ridge Aeneas Fortuna for giving a very excellent service and professional treatment. Thank you very much. I really enjoyed my time there. Very good. Thank you for getting my partner prettier. No, really, they were really good. That's why I just want to thank them because it was a very excellent service. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!